Gikalarma karon sa mga City Hall officials sa Dakbayan sa Talisay ang padayong pagsaka sa mga kaso sa dengue. Laing bata ang biktima na sabang nataptan nini, ang labing uwahing namatay gumikan sa sakit. Mao nga gibalik-balik sa mga otoridad ang pahimangno sa katawhan sa mga lakang aron kalikayan ang pagkatapa sa dengue. Ang report ni Chona Carrion. Moabot na sa tulo ang namatay sa 587 ka mga kaso sa dengue sa Talisay sukad Enero hangtod karon. Ang katapusang biktima mao si Micaela Tan, 3 anyos, kinsa namatay niadtong Nobyembre 19. Base sa death certificate sa bata, severe dengue ang namatyan niini samtang na-confine sa Talisay District Hospital. Pregnant siya mga stagnant water nga kuan. So balikonon pasad ni sa among mga dengue task force. Ang Talisay City Health nagpahigayon dahil og missing operation sa Zone 5 Candaya, Barangay Muhon, di nagpuyo ang biktima. Naalarma na karon ang Talisay City Health gumikan sa grabing pagsaka sa kaso sa dengue sa Dakbayan. Moabot sa 60% ang pagsaka sa kaso, itandi sa mga susamang mga buwan sa miaging tuig. Duha ang nakala sa miaging tuig. Kanunay pahimangno sa health authorities nga kanunay manglimpyo sa palibot ug bungkagon ang posibleng puyan sa mga lamok. Manglimpyo gyud sila, no, even Saturdays and Sundays. Then maka-coordinate dayon sila sa dengue task force. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.